Nakarecord og 7,229 ka mga campaign posters ug ubang paraphernalia ang nabaklas sa Department of Environment and Natural Resources Region 12 ato sa simultaneous region-wide uplan baklas operation kagahapon Abril 20. Ang gipahigayong aktibidad dunay koordinasyon sa Commission on Elections, Local Government Units, Philippine National Police, Environmental Management Bureau, ingon man sa Mines and Geosciences Bureau. Base sa report sa DNR-12 Field Office, dunay 717 ka mga illegal posters ang gitanggal gikan sa mga punuan sa kahoy sa Cotabato Province, 256 sa Sarangani Province, 193 sa Sultan Kudarat Province ug 6,063 sa South Cotabato. Una nang nagpahigayon og ilang kaugalingong operasyon sa ilang tagsa-tagsa ka area of responsibility ang DNR-12 Provincial o Community Enro ayha ang simultaneous uplan baklas. Sumala ni DNR-12 Regional Executive Director Attorney Felix Alizer, gikinahanglan nga sundon sa mga kandidato ug ang ilang mga taga-suporta ang gilatid sa balaod nga dili pamutangan ingon man panlansangan og mga campaign posters ang mga punuan sa kahoy. Sanglit, dunay gitagana ang COMELEC nga common poster areas alang niini. Dugang ni Attorney Alizer, pwedeng magatubang og kaso ang mga masinupakon ugaling magpadayon sila sa pagbaliwala sa mga probisyon sa laing-laing balaod sa eleksyon o kinaiyahan. Kahinumduman nga niadtong March 30, 2010, mipirma sa Joint Memorandum Circular No. 2010-01 ang DNR, COMELEC ug DILG nga nagbando sa mga political parties, party list groups ug sa individual nga mga kandidato sa pagpatuman sa mga probisyon sa RA 9006 ug RA 9003 kun Ecological Solid Waste Management Act of 2000 sa pagkunhod sa volume sa mga basura atol sa eleksyon ug post-election periods. Gidasig ang paggamit og recyclable, reusable ug eco-friendly materials ug ginadili ang pagputol o pagdaot sa mga kahoy. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.